Tungod sa kapait sa kahimtang sa panahon karon, bawal magkasakit. Bawal magkasakit. Mao ka lang ang SED Marketing. Ang tighimo sa mga SED Marketing products. Karon magadalit ka ninyo sa Kasika sa Panglawas. Kasika sa Panglawas. Mga kapanyawan, sa kamayang adlaw kaninyong tanan ug welcome sa atong pagpanaguban na nirapod kining atong 5 minutos nga tulumanon nga hatod kanatos maayong kabubuton sa SED Marketing. Ako si Mr. Panyawan ug ganyan na pod kining atong mga pagmatuod sa kaayuhan and of course paghatag kaninyo ug mga pagtabang ilabi na gayud sa ato ang mga problema sa Panglawas. Welcome sa ato ang mga pagpanaguban. Ani ana ang ato ang Kasika sa Panglawas. Atod kini kanatos maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tighimog tigapod sa mga nagunang mga produktong herbal sama sa SED Panyawan Plus Mangustin. Ang kapsula nga adunay gahom sa mangustin, luyang dilaw ug panyawan. Aduna pod kitay SED Panyawan with garlic nga adunay gahom sa ahos, banaba ug panyawan. And of course kini atong SED Kogon nga adunay gahom sa kogon plant. Ang SED Kogon Herbal Capsule nindutan kay ni alang sa katong mga kaigsunan nato adunay problema sa ilang mga kidneys, adunay problema sa ilahang mga atay, adunay problema sa ilang pagpagawa sa ilahang monthly period o katong mga adunay problema sa prostate. SED Kogon ang pangalan. Alang sa katong mga kaigsunan nato nga adunay mga problema pa sa ilahang mga kalawasan, aduna usab kitay kape nga makatabang. Ang ato ang SED Panyawan Coffee Mix nga lamian na makatabang pa sa lawas. And of course, ang ato ang liniment oil, ang ato ang SED liniment nga ginama sa Seed Pharma ug of course ginama kana alang sa pagtabang. Aduna kani tulo ka mga sangkap nga napamatud ang makatabang, ang methyl salicylate, camphor ug menthol. Kasika sa Panglawas. Kasika sa Panglawas. Nang haplas ko kay sakit ba akong mga lawas-lawas kay gikan dire ka ng trabaho. Sakit kay akong mga kalawasan. Tagaan mig haplas. Nang haplas ko akong gilot-hilot. Nawala man din gabi eh. Katulugon di ko kaya di ba kay ko katulog sir kay murag kaning na insomnia ba. Nya sige gunahon na ako sa akong mga anak kay ako na lang ba ang usa. Pagkatapos ng haplas ko gabi haplas ko sa akong anak. Kuga haplas ko sa akong buko murag kapoy ba. Ing siya nga ama haway na tusul kay duka gyud kayo dai. Pagka man higda ko ing sus kay pagmata na ako, wala na mag akong anak. Ikaw, daya sa akong anak. Sini pa uli ng tiwa, day kakabantay kung hapit, di na akong tulugan. Wala, tsada, yun ang haplas. Epektibo yun, sir, ang seed liniment kay. Kung na-relax mo ang lawas? Oo, na-relax yun, sir. Nya, karong gay, pagmata na ako, nang haplas na ko. Akong tagugo mura magbukat. Pero, pag haplas na ako ron, tsada, yun siyang paminahon. Halang man siya, pero musut-sut yun ang kuan, nindot sa haplas. Epektibo yun siya, sir. Sa una day, sa wapa ka nakagamit sa itong haplas, ito man day, di ka katulog dayon? Dili dit sir, magsigirago kong alindasay, maglimbag diha. Tungod guys, mga sakit-sakit sa lawas. Karon nakagamit ko epektibo gyud sir ang seed liniment kay. Nakatulog man jud ko gabi, di ba jud ko katulog sir. Makatulog ka tag dugay ka makatulog. Makdugay, ito kayo sa kanlaw, alas 3 na ko nakatulog jud sir. Gabi, ulahaw laman nga nakatulog jud ko. Nindot jud sir. Pero karong nakatilaw ko sa plus, nindot jud siya sir. Sa ganang pangalan na to ma'am? Si Elvera Calyaw sir. Taga Himalalod Negros Oriental. 53 na ko sir. Kasika sa Panglawas. Hatod ka na to sa SED Marketing. Ang mga produktong herbal sa SED Marketing mga ikaw igsoon na pamatud-an o na saksihan sa tanan ang kaayuhan. Mo lang kung ikaw igsoon ha, doon na pa kay mga problema sa lawas diha. Ay na pagduha-duha gamit na karon sa mga produktong herbal nga napamatud-an. Mga produktong ginama sa SED Marketing. Ang ato ang mga produkto igsoon 100% gid kini siya nga gikan sa kinayahan. Wala kini siya sagol nga mga synthetic chemicals nga makadaot tinuon sa imong lawas. Adunay daghan kay nga mga baligya mga igalang igsoon nga mga tambal nga dunay mga side effects. Mabito nang kung ikaw resetahan ni galang igsoon nakabutang gid ang dosage niya. Dili nimo pwedeng paspason pag inom kay madaot pod ka ng imong atay. Aduna po'y uban pod mga igalang igsoon nga makagabok sa bukog no. Mo nang kung ikaw igsoon aduna magali kay mga ginahambin diha nga mga problema sa lawas sanding na karon sa mas nindot nga alternatibong pamaagi nga makatabang sa lawas. Ang mga produktong ginama sa SED Marketing mo'y ang ngayon nimo nga pagapaliton. Ang mga produkto igsuon nga 100% gayud nga makatabang mao kini ang ato ang dapat nga pagaimnon. Di ba ni kanunay mga igalang igsuon kang adunay mga problema sa lawas sanding na karon sa mga produktong herbal nga ginama sa SED Marketing. Inyong nabati ang atong Kasika sa Panglawas. Hatod ka natos maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang tigama o tigapon sa mga nagunang mga SED Marketing products sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garden Capsule, SED Kogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang atong mga SED Celebrity Soap, ang SED Celebrity Kojic Soap ug SED Celebrity Beauty Soap. Kasika sa Panglawas. At ang ilang gyapon kini sa sunod nga higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.